sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeren, 18 anyos. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang 12 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Blessings. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, may kining usa ka babae nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Jiren. Anak, pasensya kaayo ha. Hawag ko'y mahatag ni mga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sad kaayo pangkonsumo nato dinis bay. Unya, imong papa, PWD man, di gid makaya sa akong kita nak. Okay ra maoy. Ang man sin upukso nato nga wa mang cute. Dili man sad pwede nga unahon nato akong baon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo nak sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungang nga kanunag. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan nak. Okay ra ma. Naaman sad ko'y mga classmates nga buotan nga mo-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Utabang ko nimo sa mga bulaton dinhi sa bay. Para nag-abot nimo gikan sa trabaho, mupahuway na lang ka. Ay, salamat anak. Go! Nga ba nagsig panligar si mo? Ha? Kinsa man nagaw pa? Di na mayangan, Gaw. Mo bagaw? Ganahan ko nung kasi ni mo, Gaw. Murag, manguyab ganito ni mo, Gaw. Ha? Uy, daw, ingnan na siya palihog uy nga dili sa kumakuyab-uyab. Kabata pa in taon ako, no? Dosi pa ka ako. Buutan dito, Gaw. Bisan pa gaw. Dili sa kumakuyab-uyab gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw! Sa mukha ginaling akaw, uy. Basta makita na gani, ino. Magkipirmi na isulti nga regards daw si Gino na ko. Pahala sa ulo ng uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Day! Oh, hala. Si ate maning amo silingan? Pati man kayang tuyo na ko. Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina lagi ko sige pangita nimo. Dito ko sa inyo gikan, nga ningo man imong papa nga nigawas kuno ka. Ah, naara ko gipalit sa unahan, te. Nga naman ata di ay? Day, di ka mo kuyog nako. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramang gud dito usa. May nalang ba na ikauban si mama dito. Swelduhan lang ka na mo, day. Hala, te. Manangit sa kumama, te, ha, kung musugot ba siya? Layo-layo pa dra ba ng giingon ni mo? Ang ako mang good nga may nalang nimo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod gid mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga dadun. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa ako panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige ra day, uy, wala gyud problema. Basta ing nadayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon ko atong ticket. Sige, te. Salamat. Ma, nagstorya ba may nga ti Joy, ma? Kanay silingan gani na to, mga arang-arang og kahimtang? O nga naman di ay. Kuyugon kuno ko niya sa Manila, ma. Kinaluoy man kuno siya nato. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato anak uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good, ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod pa agad kaayo ta, ma. Unya si Papa, PWD pag yun. Ang ako manggod na kun pananglit maunsa ka dito. Kinsa may mo atiman nimo nga layo ka manamo. Ma, buotan man gud na sa ti Joy, ma. Kuyog man siya nako. Ay, nahala.
Ikaw ko na. Pag-amping rito ha. Pero pakigsultihi usa si papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo yung anging bubuhi ninyo, ako na yung nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni mama. Gusto na ako ning buhaton. Angay unta ni mo mapadayon kasi imong pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nag-aunahon na lang hinuong kag panarbaho tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang ko. Kalipay man pag na ako nga makatabang ko niyo ni mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag amping na dito, ha? Mahal kay ka na mo mama ni mo. Kamupod ni mama pa. Pag-amping mo din eh. Ay, mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pug at akong trabaho din eh. Unya, sakto akong kaon og tog. Dili kayo hako kay kami raman sa tini. Si Agaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Gaw. Nadi ka sa Manila? O, Kaw. Pati, wa maligay ka magsulti. Unsaon, Kaw? Dinalian man gud to, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus! Saan na Gino, Gaw? Ibog na bagito ni mo. Ikaw, Kaw, no? Wag kay lingaw. Wala na iyong gitawag? Oo, Gaw. Sayang, good. Butan sa gribetos Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Wala pa ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Muli kanus araman nibiya ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Karon, 15 na. Kiningonis ko nilang mama papada. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtratar ni ate na ako. O sa iyang mama. Mura ko nilang miyembro sa pamilya. Oh, no. Si Agong Lusad, oy. Hello? Ay, salamat. Namawag pa ni mo number, Gaw. Taon-taon na sa ikaw magkapanawag ni mo. Kining, Gaw. Ako kang ginatagan ng number ni mo Gino. Kaysa mo kay, hangtod ka nun. Wapagyan po siya maka-move on ni mo. Move on, yun? Huwag mong gyud gani pinagkaila niya personally. Okay rin na, Gaw eh. Di lagi na siya patignaong. Promise. Ya, Gaw. Kung manawag ni mo ba, tubagan na lang, ha? Para di na ko magsiging sa mo kung panghasol ni mo. Ha? Nahala, sige, Kot. Salamat, Gaw. Sige na, Gaw, ha? Kay paduong ko na Gaw ron. Amping di, Gaw. Sige, Gaw, ang pingpot. Oh, number naman. Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Agaw? Tubagon ko nilang, di. Hello? Hi, Jaren. Salamat ito nga imo yung kitubag. Oh, naapapag ko kayo mahimo. Sige mo ako nakapanghasol sa akong igagaw. Abi na mo, Jaren, sa tinuod lang. Pagkahibaw na ko nga nadidikas Manila, mura kong nawad agpalaom. Pero bisan pa man sa tuingan nila, bay, di mi ka mawa sa kong una-una. Good. Mauna nga yung ikog number ni mo sa imong igagaw. We, pag sure di ha, uy. Okay. Mao nga kung sugod ka, nanguyab ko ni mo, Jaren. Manguyab ka na ako, bisag layo ko ni mo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mapauli man hinoon. Aw, magpaabot ko ni mo. Gino, basin binuangan lang ko ni mo. Ha? Pinuang good. Pili, uy. Pili na may tabo, Jaren, kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayan karon. Gino. Oh, ampot pa, uy. Wa pa man ko makakita ni tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong kipati. Malipay ko kung magtaksa na imi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko manig trabaho, kay naman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, mauli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time.
Kulba po. Salamat ito, Jaren, nga nauli na ka. Abi mo, lipay kay ko. Oh, Gino. Oh, ngano? Huwag ka malipay. Ha? Nalipay, oy. Bisan tuod, sige lang tawag og text, pero na-feel na ko nga love na sad ka na ko. Tinuod. O, lagi. I love you, Jaren. I love you too, Gino. Karon, doon na may anak usa. Og nalipay rasad ko kay pinangga mi ni Gino. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan so sa ta awit. Ano pala siyang kaagi karon? Magaling usa ka babae nga nagpuyo sa San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Janelit. Jag, mamasahiran ako Tracy ka na. Dagan na rin pasahero sa lungsod kay pista man. Ah, sige, maayo pa dong. Kay sayo pa. Aron sayo po ka makauli. Kay wala ba tayo bugas para pamahaw? Basi inig mata ni mga bata. Mga ayo ni kaon. Sige, day. Asa naman ni akong bana? Uy, wa pa maging babalik. Tigpaniod to naman lang. Ngutom na kay ko. Dakid ako tiyan. Ato na papa mo. Mga anak, at tuloy sa tas bayabasan ninyo ha. Bayabas lang sa amoy kanaan ninyo. Ma, igutom bagay ko. Basta makakaon lang, Mima. Nak, kanilang sa ha. Pasensya kayo ninyo. Eh, sige lang, manguha ko gahoy ron. Akong ibaligi ang atos lungsod aron makapalitag bugas og sudan. Yay! 25 pesos rin kinakong halin sa kahoy. Dili gini paigo para palit bugas og sudan. Ay, bala na. Paano usa kong paliton? Aron ba sudan na gid ang tiyan sa akong mga anak? Oy, day. Day, dali usa, kaniyot. Ang gibligyan ako Balik sa kahoy gitawag ko. Mubalik ko. Mudawat kag labada? Oo nang. Oh, sige, balik ako din ugma, ha? Magpalabad ako nimo. Salamat kayo nang. Salamat kayo. Nganong karon ka lang mauli? Napakoy gihapit, day. Unsa? Nahibaw ka mo atay bugas, di ba? Asa mo kita sa pagmamasada ng sikad? Pilde ko sa hantak eh. Unsa? Muna, day. Nasugal na ako akong kita. Unsa? Gaduong pa ni Budong, oy! Ay. Wa ba dito kayo nauna? Ang mga bata, ganin na rin sige gila kinagayong kaon! Huwag ka na balaka para sa mga bata! Day, iluan ako. Dong dili! Basta ilo ako pero makigbuhag ko ni mo! Dili na ko magagwanta si mong sahi, sobra na! Bisag ka rin sa huwag yung kumahinumdom! Nga nagpakabala ka para sa itong pamilya! Huwag dili na ko! Magkibuhag na ko ni mo! Day, nagbuhatan ako. Luoy ka. Maloy! Okay nga no? Naloy ka na ako sa mga bata, ha? Bisag dili na lang uta na ako, bisag sa ato na lang utang mga anak. Huwag ko magdahon nga makabalag kong sambay ni mo kay responsable. Huwag yun ako na ugay papakabala sa iyong pamilya. Huwag dili na ko! Dili na ko magkaganto pa! Magbuwag ta! Jam. Day, patagil akong naingig ngayon, Day. Hindi na kumuusap. Oh, nak, Day, please. Tagi kong naingig ngayon. Hindi na kalahas, Day. Maluwi ka. usbon pagaliin mo. Magkalimtan na lang kita. Jam. Oh, day, dadaw. Suhol na ko ni si mong paglabada. Salamat tayo, ani nang ha. Daghang kayong salamat. Ato na ko nang... Ay, maayo na lang ni 150 nga ako madawat kada paglaban ako sa ila. Malipay na gid ako mga anak ani. Nga makakaon sila og humay. Bisag NFA lang. Nya, makapalit kog sudan nga tarong para nila. Ay, Lord. Tagi pa intod kog kalikon. Bala papoy. Agwantahon ako para lang sa akong mga anak. Ayaw intod ko pa sa Diyos ko. Tungod kay mga gagmay pakaayos sila. Oh, ako man ang mga anak nagilak. Nga naman ka? Mga anak, nga mo? Gutom na kay bay. Gutom ka
Asa man rin papa? Gawas mo ba? Doon siya, palit ko din siyang pagkaon niya. Wala balik ang doon karon. Doon kayo. Anak! Jan! Papa! Oh, nabudali ka? Di inasad ka? Kanday ka lang. Meron wa kay kita ang pagkaon. Jan! Nanugal ka lasab? Jan, kuan magod. Ayaw na lang kong bakati! Klaro na kayo! Tubiya na yun, Bedong! Dili gina ko pagbantay mo kung ayaw ka pagkamahan! Ganoon ko ako mga anak! Huwag ayaw bigibig sa buka, ha? Kung dili ka gusto ikihati ka! Unsa? Maunay nahitap. Mauna, ma. Grabe ra kay siya pa, uy. Wa siya na ngayong mga anak. Makakaon oras sa tingkaon. Napay gumira kayo kita. Isugal pa man hinuon. Nahala si Dok. Pasag na itong way ayo ni mong bana, oy. Balik na lang puyo dinis ato. Okay ra na ako bubantay sa akong mga apo. Anak pa. Kada adlaw na nako sila makita o makuyo. Salamat kayo, ma. Unsa? Mulang yaw ka sa Cebu? Mauna, ma. Manimpad ko, ma. Basin pa di ay makakita akong arang-arang nga trabaho, ma. Gusto ko hatagan og mayong kaugmaon ako mga anak, ma. Palagalingon anak kada ko ang sweldo magud. Kay sanhi ko din sa ato nga, wa gi klarong kita. Nahala sige. Ako ray bantay sa akong mga apo. Mao nga wa kay angay kabalakan. Salamat kayo, ma. Ayaw ka bala ka, ma. Kung naanak ko'y trabaho dito, magpadadaan lang ko ninyo din, ma. Salamat mi kaayo, ma. Imong nindiyaan, ma? Nak, dili, uy, nga no good. Love ka kay mong mama. Pero nak, kinahanglan man good nga, matrabaho si mama. Aron, naamoy makaon ba? Ug aron pud nga, maka-eskwela mo. Dili day mo gustuan. Ano hindi ka matrabaho sa ato, ma? Dili man gud paigo ang kita ni mama din hinak. Ayaw lang mo kabala ka, ha? Kung magkatrabaho na si mama dito, magpadama kong lula ninyo para makapalit mo og lami nga sudan. Dili ba ganahan ang makatila og mga sudan nga lami? Oo, ma. Maumuhangyo si mama ninyo, ha? Nga dili mo mapapadlong ni lola ninyo. Kinahanglan, mutuman sa kung unsa may isulti ni lola ninyo. Oo, ma. Very good. I love you, mga anak. Love you, ma. Ito, mama. Oh, dawat ka na. Salamat, sir. Punta sa ninyo sa mga bagong na-hire, ha? Kung kanas agin mo effective nga magsugod. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, gid kaayo, sir. Ato na ko, sir. Daghan gyud kayo salamat. Thank you, Lord. Daghan kayong salamat. Ay, wag ko nimo pasagdi. Bisag kapila ko ni balik trabaho din sa Cebu. Pero permi ko makatahimik og mga maayo rin nga amo. O garon, nadawat ko din sa Mandawi isip o sa ka-factory worker. Lipay kayo ko. Manawag niya akong mama. Ako sila pahibawon. Gimingaw na po ko sa mga bata. Dako kayo ang kalipay nga akong gibati. Tungod kay dili man tuod ko ni anak kada ko akong sweldo karon, pero mapasalamaton ko. Tungod kay mahimo na ako mapakaon ako mga anak og katulo sa usa ka adlaw. Li parehas sa una nga maglisod pa in taon o pangita oras sa tingkaon. Layo man tuod ko nila, pero akong giagwanta tungod og alang sa ilang kaugmaon. Lipay sad ko kay doon ako inahan og mga igsuon nga grabe ka suportado nako. Mahal ko kaayo sila. Ilabi na gyud ang ako mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Janilyn nga taga San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental. Mayong adlaw kayong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ng handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong kaagi. Ako si Julius. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga reguluhan. Kung di rin lang ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Julius. Recorded by Radio Mo TV.
Nansa ka di bay? Sige, sige, ni mo. Li diha? Paabot ako nga gawa si Aya, bay. Ha? Ano naman? Ganahan ko mga magsigig tanaw niya. Daan palagi ko. Naibog ka niya? Lagi? Ay kabla ka. Ako rin bahala ninyo. Sungug-sungugon ta mo. Ay, si Gerson, oh. Ngita ni mo. Ha? Nga naman? Bay, ngano ko na, bay? Kuan. Aya, pwede ko mag-istorya niya nimo? Kanang kita rang duha ba? O ka na. Budi, amigo na ako. Ang ano tayo karoon na lang kamasulti? Ayaw lang. Kana nang wala into. Sige. Yes. May chance ka na, bay. Bay, ato na ko, ha? Biyan ko nimo bay? Doon lang kayo inyo. Ang, ano sa man ko, eh? Ano makagbayot? Bay, kanang... Ay, sakto ka nga manguyab ko ni Aya. Uy! Swerte na kay kabay. Guwapa si Aya. Nya, bright pag yun. Sige na, ato na ko. Good luck, bay. Kapag ni pag-abot ako sa bay, nanawag man din si Bay Gerson. Uy, hala. Si Aya man din, eh. Hello? Julius, nakoy ko sa isulti ni mo before ko makikstorya ni Gerson. Ano sa man na? Gusto na kong mahibaw ka nga makikstorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton. Tungod kay ikaw ako nagustuhan. Ha? Abin ako na ko chance. Wam day? Ha? Okay, ano sa malay sulti niya? May laing ko na siya nagustuhan bay. Ay. Kinsa ka sa? Sortiha ka sa lalaki ngayang nagustuhan, no? Bay. Gusto na ko mahibaw ka nga makikstorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton kay ikaw nga ko nagustuhan. Hindi magkamawas ako na na Aya. Ganun gisulti pa magito ni mo. Seryoso ka? Ako? Ako mo'y nagustuhan ni mo? Pero basig binuangan ako niya. Kinala maklaro din ako. Tinuod bitaw to ko gisulti. I love you, Julius. Aya. Recorded by Radio Mo TV. Ay, murag wa makay gusto na ako. Sige. Kalimti na lang akong gisulti. Kadit lang. Kining. Nahibaw ko nga malain si Bay Gerson ini. Pero nakagusto sa kunin mo, Aya. So, kita na? Oo, kita na. Bay! Traidor kang dako! Bay! Sorry, Bay! Bay! Dali sa panahon nak, no? Murag kanos alang tong ni-graduate mo. Karon, indot ta kay kagtrabaho.
Mawalagay ma? Tuo di ay ba? Wa na lagi ko makakita ni Aya nga mo anis ato. Pero may masyang busy ma. Sukad nga nakatrabaho siya. Tagsa na lagi may nga magkita. Uy, mao ba? Unya, nak. Kanus aman mo planong magpakasal. Sa tinuod lang ma, nangandam na kong singsing. Planan na ako nga mapropose niya. Maayo hinuon, nak. Excited ko, anak. Sorry. Pero, dili pa ko andam. Pero babe, unong nakakatuig. Dili pa gyapon ka andam? Dili pa, Julius. Sorry. Okay na. Magpaabot lang ko. No. Ayaw na kong paabot, ah. Ano sa? Ano man? Magigbuwag na ko nimo. Ano sa? Babe, ay pagbinuang yung anak na. Seryoso ko, Julius. Dili na ko happy. Ano dili man? Kihatag man ako ni mo tanan. Wa sa taga didi sa mga butang nga gusto nimo. Gisabuta ka. Gipangga. Gimawag Unya, dili ba ti ka mahal? Sa... Dili na ti ka mahal, Julius. Maong buhiin ako. Aya. Salamat kay giubanan ko ni Moron. Pero, ha? Ay, sa payarat. Stop tayo. Igo ko ta. Oh, ikaw na nasa na akong amigo. Di ba nasultihan na di ka sa akong nabuhat ni Gerson, di ba? Oo. Today, nung nagbuwag mo ni Aya. Wala na ako makasabot niya, brad, eh. Gitaro mong tanah ko siya, pero sa iyo naman siya nga nakigbuwag na ako. Oo. Sabtal siya, Brad, eh. Tagil siya siyang kagawasan ko. Brad, Ano mo ko na, Brad? Kung mahal gini mo sa Aya, no? Pasag di siya nga magmalipayon bisag guwa na ka. Brad. Dili ko matuman sa gisulti ni Brad Ronald nako. Dili pwede nga makigbuwag lang siya nako. Sa iyon ang kasayon. Adun ako si Aya sa ila. Dola ko sa ila. I love you. I love you too. Aya? Oh. Brad Ronald? Traitor ka! Julius, nasa ba? Labanan pa rin mong traitor! Ha? Ano man? Sakit? Ha? Sakit ka traidoran ka sa mga amigo? Nabuhat na to na ako, kay gimahal na ako si Aya. Huwag ikaw, Aya. Nganong imo man nabuhat ako? Sa kadagan sa mga lalaki, ang ako pagking amigo. Nahigog marasad ko. Usa? Huh, di ko mo to. Buto ka magsadili. Mahal na ko si Ronald. O dili na ko mabalik pa nimo. Aya. Kung hindi rin lang Murag giduslak ang akong kasing-kasing tungod sa gibuhat ni Aya. Pero nakarealize ko, siguro, mo na to'y gaba na ako sa akong gibuhat sa akong amigo. Kung yun siya na ako pagkuha si Aya, mausad ang nahitabo nga pagpangilog sa akong amigo dinin ako. Ug ako ilaing mabasol, kundi ang ako rin kaugalingon. Dinin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.
Presented by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Julius nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga reguluhan kundi rin lang ikaw. Ang mong kaagi gibata no duha sa radyo ni Carol Marie Caen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpabit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Malabuyok, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Geraldine. Ginoo ko, ate. Kaluspat ni mo. Noon sa man ka. Masakitong ka man kaing tanahon. Ambot lagi ini dayo eh. So ka lang ni magkalalis asawa sa tunghaw sa kaigsuon. Iya kong giingnan nga iya kong padautan. Iya magsugod nga iingon sa nagluya ko. Unsa? Paminaw. Suginan ko pa ikaw sa hitabo. Paminaw, Geraldine. Mura kag kinsang hilasa nga managdi. Ha? Arti ka na kaayo. Dili ka na maduulan na mo. Para pagsagop og tubig, di ka na magpasagop. Ate, dili man sa ingon ana. Ang akong gisulti sa inyong anak, nga hinay pa kayong agas, maong lisod pa sa guuban. Arti ka na gyud kaayo. Di amo ka na. Giyagwagog yun yung mga akong anak. Padautan taw nga ka, buangan ka. Paburuton ko yan tiya ni mo sa imong kahilas. Sukad ato nga, iya kong giingnan nga padautan. Nagsige na nagbalik-balik ang ako hilanat. O paminaw ko, nagkaluya na sad ko. Grabe naman sang ate, uy nga. Nakapanghimaraot ni mo. Mura makadili manghud sa imbana. Maubeda ni ako nahiubsan pag-ayo. Wa magod ko mag-inarte. Ihinay lagi kaayo ang aga sa itong higayon na. Mo nagisod pa sa buupan. Wa man ko balibad pa. Nga, unsam sa si kuya sa gisulti siyang asawa. Gibadong biya ni kuya sa ate. Apan si ate, bisag unsa na niligawas siya ba? Mo nga nagkatubag na lang sa sinuod ko kung dili ba o. Oo ko eh. Nadakdak pagit pag-ayong akong lubot sa tubigan. Ni Ursa hinuon pag-ayong akong dugo. Mao day nga perti na nimong luspara. Wa ka na maghapit wa ni dugo sa imong kaluspad. Day. Niya na turun taon-taon si mama. Mabalakag ito makakita nimo ba? Luya nimong tanawon na dito. Ilak manggod nga nagsigig tanaw ni ate nga natub. Luoy kayo siyang tanawon, Geraldine. Luspad in taon kaayo. Kadakos na himo niyang kausapan. Kaya mauwi, naluoy man gani ko niya. Dili na siya papaulion sa ila hangtod nga maulian siya. Dahanglan nga mabaayo ang imong baguwag. Ate, kaon gud og daghan na. Para mabalik ang imong kusog. Maulian ang imong lawas pa. Dili nga nga, kayo mitan ka. Ayaw na ko kong itaoy. Dili pa magugutan tong inutil. Makalihok pa man ko. Nagkaduaw pagod ko ninyo din eh. Sige lang ko dati. Tagsarbaya ka masurod din is ato. Sukad lang naman ka. Mga pasag di maati man ka naman ni mama. Day. Kumpati gid ati ha. Ayaw pa daog sa imong kipati. Ampo ra gid ka, ampo lang gyud. Salig lang kita sa Ginoo ti. Maokey ra lagi ka. Taon-taon naman nga, wa na makaduaw si Ate Miriani mo din hisabay. Kumusta naman kaing taon tong imong maguwang? Aw, aron mahilo na ng imong huna ma. Muduaw gud ta ni ate. Kita na si musuro niya. Mas maayo pa tuod, no? Ay, atong pangandaman ang atong pagduaw sa imong maguwang, Geraldine. Gimingaw na sab ko niya. Maayo! Ate! Maayo! Ate! Murang magway tao sa sud. Nilakaw ka siya?
Imo magudang ilang silingan ang mura na aras ate. Maayo! Ate Mary Ann! Si Geraldine ni, kauban ako si Mama. Apihi ko na pultahan. Huwag ka na talangkahi. Ay, salamat. Naaragid ay sa ate. Mulahos na lang kita og sud. Wa man day kuno trangkahi ang pultahan. Oh, ma. Oh, Kinuha ko! Ate, kahubong ni mo, uy. Maolagi, uy. Kapoy. Ako lagi siya gisultihan nga magpadoktor ni, ma. Gahit man kay ko. Di naman gyud masugot. kinuo ko. Ate, sa masugot sa dili, amo kang na doon sa ospital. Kinahanglan nga matanaw ka, doktor. Nabalaka na sa imong kahimtang. Kinahanglan nga mabalhin na siya sa CCU. Kay usa na siya kabuan din ward. Pero wapag siya improvement. Dok, kung masay makayo alas ko asawa, mao na lang ang buhaton. Dili ko. Mupauli na lang ko. Ayaw intaon ko katagig kabalakan na. Paluoy ka intaon ako. Kung usay sulti sa doktor, mao'y atong buhaton. Kinahanglan nga mamaayo ka. Ma. Kung mablaga ka sa gastuhan, te, ayaw na ko na kay mapangitaan na lagi na paagi. Magtinabangay ni nga imo pamilya. Oh, nagkabati ka, Merian. Dili ka na mapasagdan. Busa, paningkamot ka mamaayo ka. Kinahanglan nga mamaayo ka. Luoy kayo si ate nga tanaw na, tiyo. Geraldine, tuhuig ko ninyo. Kung sa may akong nasulti ni Mary Ann, bunga lang gutos kasuko. Pero wag ko'y gibuhat ka dautan sa inyong igsuon. Nakasabot ko, te. Gani, giapil ko siya sa akong mga pag-ampo. Nga unta, mamaayo lang siya sa iyong sakit karon. Igo na lang kita sa pagsudo niya rin na espiritu. Stricto kaayo ang CCU. Di gipasudlan ang bisita sa tagtungod pa. Mo tabang gusto kami si ate mo kutob sa bumay mo nga natabang mi. Dagang salamat, kuya. Asuon mo ta. Tunal nga magtirabangay ta. Sa may itong nabangay kinad to, at tutuklip ta sa buot. Lugar to sa kasupoy. Daghang salamat, nak. Nakagaan gini sa kulugan nga magkauli ang maahin ninyong kabubuton ni Mary Ann. Ilabi na karon nga. Nagmasakiton siya. Ginoo, nagwahal mo si ate. Gusto ba kayo nahitabo? Gusto na gid ko nung mapauli ang pasyente kay ikapoy na kuno siya dito sa ospital. Kining, Dok. Kung mo na magkapakalman niya nga, mapaulis bahay. Amon siya ibagawas din sa ospital. Tingrig, maukit siya sa bahay. Lupos ang iyang sakit o lisod ang iyang kahintang. O kung mamugos ka mo nga ipagawas siya dito sa ospital o inyong dadun sa inyo, kinahanglan ka mong mupirma og waiver. Waiver, Doc? Oh, waiver. Pag matuod ka na nga kung unsay mahitabo sa pasyente, kay inyo magyud siyang ipauli sa inyo, nga way labot ang ospital kung unsa may mahitabo sa pasyente kung maggawas na siya din sa ospital. Unsa? Nakita sa ato, ha? Huwag niasap si Mama o si Geraldine. Magdirabangin ang pagkatinan mo, ha? Salamat. Nagang salamat. Nga naulit naging ko din sa ato. Mamatay kong sayo dito sa ospital. Ate, magpakaayo ka kita. Gitumahin ka na naman sa inyong gusto. Gutom ko. Gutom. Gusto kong makaon. O sige, sige. Usa may gusto rin mong kanon. Kaya kung palutuon ni Mama, may gusto rin mong kanon, ha? Ate, nara ang ibang gustong pagkaon o gilutuan ka gini, Mama. Makaon ko. Di pa ko gustong papatay. Dili pa ko andam. Ako pagsulti, anak ko. Mamatay ko taon ko eh. Sige na, makaon na. Umitan ka lang ka. Kaon ba yung cute nga? Sige na, nga na, makaon ko. Kaon ko. Nga na. Usapa og tarong ha. Kinahanglan nga masudlan gyud pagkaon ni Mandian. Kaon pa ko. Di, hinahinayon lang nat. Aron dili ka maglisod. Kaon pa ko. Oh, sige. Kumitan ta na sa... Nga. Pina ko! Ate! Pina ka! Agay! Ma! Ginoo ko. Ma!
Tagay gayon nga makita ko ang imong magkuha nga maglisod. Masakitan, murag yung hilapo na akong dugan sa kasakit. Maayo pag ako na lang ang nasakit. Hoy, ginikanan ila pinaso sa kainahan nga magtanaw siyang anak nga mag-antos sa tumang kasakit. Wa! Namatay gyud si Ate Mary Ann. Naglisod mi sa pagdawat sa iyang kamatayon. Ilabi na gyud ang iyang bana. Buwan sa Disyembre siya nga namatay. Magulanon kaayo mi nga nisugat sa Pasko. Ingon man sa bag-ong tuig. Kay dili naman ni kumpleto. Ate, nasayod ko. Kunain ka naman karon. Nagmalinahon ka na. Ugwa ka na sakit nga batiod. Rest in peace, ate. Dini na lang kukutob. More power sa RNN. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gerald. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog, sa awit nga naguluhan, sanay magbalik. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Dumanhog, Cebu. Ang nga matatampo, nagdasingan nga, Gerald. Recorded by Radio Mo TV. Gwapo sa ning nag-live sa TikTok da. Gian ang iyang pangan. Gian. Try ko app. Unya ako da yung pangayoon ng iyang Facebook. Kumusta, Gian? Okay lang, Gerald. Thank you de ha, nga imo kong gihatagan sa imong Facebook. Feel mo gud ako buutan ka. Mong akong gihatag akong Facebook. Oo, tinuod masigod nga buutan ko. Oo. Lagi. Basi, buutan lang ko kung matog. Aha. Siyaw sa gada. Taga diin magide ka. Migla Nilia, ikaw nagadiin man ka? Taga Dumanhugo. Pero ni ako rin sa city. Nanginibuhi in town. Mao ba? Ako niya kayong suruyon diha, ha? Pwede. Kung di na ko busy. Suruyon di ka diha. May makang busy sa imong cellphone do? Kung sa man, imo na nauyab ang permi nimong tawgan? Umiga na ko yoy. Di pa may uyab. Eh. Pero base na isang adungan to mga uyab mi. Ala, kung bati do, Gerald. Samtang ligon pa imong tuhod. Ha? Makikita ka na ako? Unta, kanagon okay ra nimo. Okay na, uy. Ani na lang. Niama ko rin sa city. Ako na lang kang anhaon sa Gipoyan. Maayo pa. Sige, ako i-chat mo nga akong address, ha? Kadumdum gida. Sa'yo nang guling dumdumong lugar, agod. Hinuon sad. Naon sa ka, uy. Pamiloksad ko na diha. Sige, makagutok na ako. Kon. Mas gwapa gid ka sa personal, Gian. Mayo ha gid mo bulati ko, eh. Tinuod bitaw. Ibaw ka katong nitanaw ko sa imong live. Ibog na kay ko nimo ato. Baya. Lagi. Karon nga nakita na ka na ako sa personal. Di lang kay ibog ako na feel nimo. Na in love na ko nimo. Gerald. Yan yung binuang, ha? Tinuod yun, eh. Gikanis akong heart. May chance ka ko nimo, Gian? Dili naman uso ang pakimi-kimi, uy. Oo na. Ako na kagisagot, Gerald. Tinuod, Gian? Imo na kong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Gian. Kay may gusto sa di ka na ako. Salamat yung kayo.
presented by Radio Mo TV. Mao ba? Imo lagi ditong nauyab ang pirmi nimong katsak? O kuya, nari mo ito ganiya. Dini sa tong giyabangan. Pero wa lang ka. Mao ba? Nya, butan man kanay mong uyab. Buton yoy. Ugwapa sad. Awa, ay noon. Ang pingi gina, aron di na mawa nimo. O kuya. Oh, Kuya Unson, nag-iilis lagi ka. Asa di ka? Soroy ka dang ay. Laay man. Asa mo sa kapsoroy? Kabantay man ko nga na diskuhan din iskulon. Madto ko. Di man ko musayaw. Kuan ragod? Chat-chat ragod? Kuyo ko ba? Nya, kung may bawtong uyab nimo, nga magdisko ka. Patay ka. Di na ko magsaba, kuya. O ako na sang i-off ang akong cellphone. Aron di ko niya makontak. Yoy. Hala no. O sige, ikaw bahala ka. Ata na, kuyog na. Kung nagong gwapa rin ni kuya. Daghan eh. Bangaan ka? Dog. Tanawan ko. Kita ka ng babae nga naspikas lamesa. Ha? Meron di kuya? Matay kanina raman ko nakabantay nga nagsige nagtutok ni mo. Aw, mau ba? Aw. Sa mo kagat ni sa kong paon. Madagi ni sa tong giyabangan. Ha? Ano man, ano siya may plano ni mo? Dili na kuya. Akong duulon. Hi, miss. Oh. Ay kadlok na ko. Gusto na ko makikila-ila ni mo. Ako magod kang nakita nga, wakay kauban ba? Maong iduol ko ni mo. Gerald. Chay. Chay. Okay na ni mo nga ako kang ubanan din eh. Siyempre ba? Oh, sige. Aron, nasa ko'y kasulti-sulti. Samtang mag-inom ko. Muinom ba ka kay mag-order pa ko? Ayaw na, Gerald, kay nalipong na ko. Ha? Lipong ka? Mm. Di maayo eh. Kuan, ako lang kang ihatod sa imong gipuyan. Kay basig, binuangan kas mga standby ba? Ayaw lang. Dili ko muuli sa amo. Nga naman. Naglalis mis akong ate. Maubitaw naabot ko din he. Nagtagay-tagay ko. Nagpahungaw ko sa akong kahiubos ako maguwang. Uy. Oo niya, asa makapaingon ron? Bahala na. Pasagdir ako kung nasa ko paingon. Lo. Makonsensya mo sa tao eh. Basig unsay mahitabo di mo ba? Di maayo eh. Ito na lang katog sa akong giyabangan. Unya na lang pauli kung mawanan ng imong kahiubos imong ate. Maayo pa. Sige, Gerald. Ato na lang ko si mong giyabangan. Gerald. Sige. Saan mo ka diya? Kuya. Mauli na ta. Kuya, si Chay de. Chay, akong maguwang si Kuya Winston. Hi, Kuya. Hello. Kuya. Ako na ning dadon si Chay sa tong giyabangan eh. Kay ipasiganahan mo pa uli sila. Kay naglalis sila sa iyang ate. Ikaw. Nala, sige. Ato lang sana patulga dito sa pikas kwarto kay ato ko matulog sa gibangan ni mama. Nya, saman. Una lang ko ninyo. Sige, kuya. Sige. Sige, pagkamping mo ha. Tana, Chay. Ato na ta sa mong giyabangan. Ari ka katog sa pikas kwarto, Chay. O niya ikaw? Asa mo day ka matug? Dire na ko sa akong kwarto. Ay, diri lang ko matug sa mong kwarto, uy. Dako bitaw ning Katrini mo. Tupad lang ta, pero butangan lang natug-unlan ang tunga. Ha? Mayo pa kay... Lihok ka na bago matug. Nga, basing ang magkagakos ko ni mama. Patiran ti ka kunin mo kong gakson. Ha? Huwag na tayo, kay duka na kayo ko. Maayo pa. Good night. Ay, nakatunas, Chay. Kung ako na rin unlan, be, ngayang gali.
Jackson. Ingon kaya kung patiran ko na ako si Jackson. Yung paus, maninulig ka ko na ako. Wakin pa ko na ba? Chay. Chay. Morning. Gerald? Oh, ay ginoo ko. Wala ko'y sapot. Oh, sakit kayo nga kong kalawasan. Gerald, unsay buti pa sa buti ni. Chay. Imo kong gilabtan. Chay, pasensya na ka. Ako parehas mo ta nga nakainom gabi eh. Og, ako makapukong sa kong kaugalingan. Ako kang nahilabtan. Unya, unsahon man ni Ron, ha? Nga nakuha naman ni mga akong pagkababay. Ay, kabala ka. Nakagusto mo sa kunin mo. Maong andam kong madubag sa nahitabo na to. Gerald. Nya, kaya naman si Chay. Ipauli na sila, kuya. Kay kwaon ko na siya. Pero, mubalik na to. Mag-live-in na mo? Muna ka nagid kuya kay may nahitabo naman na mo. Bayan, no? Paspasa. Nya katong usan mo kayab. Ha? Si Gian? Ay, erase na to, kuya. Ha? Siya erase ba, eh? Ako na tong kalimtan. Kaya hindi na mas try sa akong kinabuhi. Hindap sa dining natin matawag asawa. Kinaan ta mulihok-lihok. Chay, pwede ko gabli kay basig si kuya na nanokdok. Ako rin bahala ka rin, Gerald. At imala lang yung mga giluto. Gerald. Di ay nangita ni mo. Imo ko ng uyab. Gerald? Jen, nganong niya mo ka? Kisa ni babae nga mong gikauban din eh. Iya kong uyab. Siya si Chay, ang bago na mong uyab. Gerald, doon sa mani. Luha ni misi mong kinabuhi. I'm sorry, Jen. Mahintahitabo na magudang mo ni Chay. Maong di ko siya mahimong pasagdan. Gerald. Huwag ikaw, pangita na lalaki, ha? Kay makibuwag na ko nimo. Bawa dahil nga wala ka mo chat na ko. Kamilain naman kang gikalingawan din eh. Magkabaan ka pa unta si magibuhat na ko, Gerald. Magkabaan ka pa unta. Jen. Gerald, mananghid ako nimo ha. Nga, unsa man? Muuli lang sa ko sa amo. Kay okay naman gud mi sa kong ate good. Unya, kanasam ka mo balik diri. Kuan, mo istar lang sa ko sa amo, bali, sa kasimana. Unya mo balik na sa ko din Sige, amping dito. Duhan mo kasi mana ang nakalabay. O pa man mabalik si Chay. Akong tawagan, be. Ano sabi ni? Gi-block mo ko ni Chay? Nasa ato pa. Gibiyaan ako ni Chay.
bawat sandali. Kalit lang kong gibiyaan ni Chay. O guwan na sa ko'y balita niya. Kaya di naman ako siya makontak. Tingali, kaba na ning nahitabo na ko nga napasakit kong babae. Sa mga lalaki nga naminaw ron, ayaw ninyo pahilaka mga babae. Labi na kung nagtinarong ni ninyo. Kay may gaba gyuday nga moabot. Di nilang kutob. Huwag daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga galang kaagi ni Gerald, gatakaduban ho Cebu, uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga nagaluhan, sana'y magbalik. Mong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, makining usa ka babae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Charmin. Ma, kinsa man gid akong papa. Wa may gid lagi ko makakita niya. Ay kagahi ba ni mog o, Charmaine? Ang imong papa nak, why ayo? Ayaw na lang tong pangitaa pa. Pero ma, gusto rin magud ko makakita niya. Ay, ang imong papa lagi na anay pamilya. Ayaw na lang gutong sa muka pa. Wa magyud ko nimo pakita niya, pi. Bisag picture lang sa akong papa. Wa yun. Kagahi ba ikig uning bataa ka, oy? Bahala ka diya, oy. Di na ko makikistorya pa nimo, oy. Lain na ning mama, oy. Kapilan ako sige balik-balik pangutana niya. Pero dili ko niya sultihan. Okay, class, for your activity tomorrow, please bring a family picture. Hala, family picture? Hala, Charmaine, saon man na nimo? Wa man tay family picture. Kalipog lagi ko. Mawaman sa ko ni mama ingon ko nga wa ko'y papa. Iluya sad nimo, Charmaine, no? Wa man gyud kakakita sa imong papa. Laki, si mama, dili man sad mutog anak ko. Bisag untaon ako pugos, kay samo ko no. Na naman ko nila ang pamilya akong papa. Mao pa? Pero, dili man ka mangitag sa mukod. Magpailara man ka nga iyang anak. Dili lang siguro ko mo eskwela og maoy. Mo absent lang ko. Unya, ay na lang nako si ma'am nga galain akong tiyan. Charmaine. Charmaine. Uy, Charmaine, bangon na diha. Uy, may klase ka. Dili ko mo eskwela. Sugoy, dili. Dili pwede, ha? Bangon na diha, kaligo na dito. Dili lagi ko mo eskwela. Unsa ba'y problema nimo? Ngano dili ka man mo eskwela? Ang angpi, padadoon na sa akong teacher o family picture. Unya, waman ko'y papa. Ako ra may nilahi nila dito. Sila tanan ay papa. Ako, wa. Anak. Wa ko'y picture sa imong papa bisag usanak. Pero, kung gusto ka magyud kani nga makaila niya, ako pa ning gihipos ilang landline number nga iyang gihatag kanako kaniadto. Suwahi lang ni kung mao pa ba ni. Nanaas ibabaw, mao ni panghani papa nimo. Salamat, ma. Hello? Magandang hapon. Sino to? Magandang hapon po.
pwede po ba makausap si Junjun Makaspak? Speaking. Sino to? Papa, si Charmaine po to, Papa. Ako po yung anak ni Delilah San Juan. Anak niyo po ako, Papa. Anak? Wala akong anak sa labas. Pero Papa, ito po yung number ang binigay sa akin ng mama ko. Wala akong anak sa labas. Pwede ba? Huwag ka nang ulit tumawag dito at baka mag-away kami ng asawa ko. Paunay akong giingon mo, Charmaine. Di ko gusto nga makita ka pa sa imong papa. Kay bisan ano sawa ka niya giila nga iyang anak. Silbay siya, Ma. Bitaw na, dili gid ako gusto nga mangita ka palagi niya. Kinaibaw ko nga masakitan ka ra. Saan na ko? Dili na gid ko magita pa niya. Na ako ipaila-ila nimo. Kinsa man, Ma? Ako, Charmaine. Kinsa ka? Charmaine, sugod karon. Ako na imong bagong papa. Ha? Unsa? Muna. Nahigugag ko sa imong mama. Tao-tao din sa imong mama. Pero, miyang imong mama na ko nga, dili ka na mo pagkalitan. Kasi pa magapangutan sa imong papa do. Maong karon na, mangyo sa kunimo. Dakot mahimo. Hatagi ko gigayon na. Namamahimo ka nimong papa. Kung asa malipay si Mama, ato na lang sad ko. Salamat, Charmaine. Isaan ako. Mahalon paggaon ko ikaw o ang imong mama. Dili ko ka mapasagdan. Thank you, anak. Dali ari sa panahon day, no? Kani ato mga elementary pa lang pa. Karon, dagko na kita. Mauli kitay. Mag-abi ni mo day, nalipay gid kay ko para nimo. Isa una, magilak in town ka kay wa kay papa. Pero karon, pinangda gid kay kas imong ama-ama. Mauli kitay, uy. Nasortihan sa dintaon si Mama. Nga nakakita siya lalaki nga tarong. Kapanggaon siya, ug dawat pagid kaayo ko. Ay, kadiyot sa daya. Nanawag si Mama. Hello? Ma? Anak ko, anak imong papa. Ha? Unsa na mo? Patay na siya, Charmaine. Giatake ang imong amahan. Sadya ako siya ginawa sa ospital. Dead on arrival na siya. Kinuo ko! Dali! Ma, salamat sa tanan. Sa imong pagpanggan ako ug sa imong pagpadako na ako. Salamat kay wa minimo pasagdan ni Mama. Ayaw kabala ka pa. Dili na ko pasagdan akong duha ka manghod. Ako'y mapatiwas nila pa eskwela. Isaan ko na. Day, kay nundum ka ni Raver? Katubang classmate nato pag elementary. O, Day, nga naman di ay? Sige ba siya chat na ako, Day. Sige pangumusta nimo. Dili man kuno ka mo-reply chatan sa messenger. Mao ba? Busy ko, Day, uy. Naibaw ka na baya. So, kada matay si Papa. Doble kayod gid ko kay gisaad ko siyang gugnanan. Nga ako gid pa humanan aduhan ako kamanghod. Hinuon sa Day. Ay, maliit na gid ko, Anita. Maghabalhabal na lang ko pero hangtod ron. Wa pa may habal-habal nga nangagi. Ay. Kinsa yung sige pamipit na sakinan, uy. Kevin! Asa ka? Hala, si River. Sakay na na ako. Kung wapay ka sakyan. Basin magyan na ako imong atuan. Oh, River, ayaw lang, uy. Okay ra ko. Maghabal-habal ra ko. Sakay na lang, good. Magkasayo pa kang pwede. Tingaling maliit kasi mga atuan. Sige na lang, uy. Pwede rin magudunta nga dinikas front seat. Diagit kas lingkod. Okay ra ko din, hey, River, uy. Maiko ko diha sa tubangan. Basi rin na makakita. Mabutangan pag malis siya. Wa good ko'y uyab. Today, cha. Pwede ko mga use mo number? Ha? Wa man kayo masok ko. Wa man hinuon. Sige, drop na lang mo na ako. Katagan di ka sa akong number. Si River, nanawag. Hello? Hello, cha. Pwede ta magkita ron? Ha? Sige na, cha. Naibaw kong rest day ni mo ron. Please, ayaw ko balibari. Sige, asa man? Thank you, hang. Nagkikita-kita ko. River, doon na ka ba isulti na ako?
Dili lang ko ni dugay-dugayon pa, kay sa tinuod lang. Hagbayrig kong nagkagusto ni mo, Char. Oh. Charmaine, pwede ko manguyab mo? Raver. Ay, Raver, sorry ha. Pero napamago ko'y obligasyon. O obligasyon sa akong pamilya. Napa ko'y duha kamangon nga kinahanglan akong pahumanon. Mutabang ko ni mo. Tabangan ka. Raver. Mahal ti ka. Sa una pa, hatagin ko higayon nga ipamatuod ko na ni mo. Raver, ako sa nauna-una. Nak, si Raver ba? Taon-taon naman kong nakabantay niya nga magsigi og ani sa ato. Uyab na mo? Dili pa mauy. Dili pa di ay. Gano man po. Nahadlok manggod ko, ma. Dili niya na ko matuman kung saad ni Papa. Nga, pahumanon ko gid ang duha na ko kamanghod. Pero mahal ni mo siya. Ang tinuod, ma. Sa sige na mo kuyog. Og sa iyong gipakitang lihok na ko. Dili na ko ikalimod nga. Nagkagusto na sad ko niya. Anak, kung asa ka magmalipayon, maoy tumana. Kay kung tinuod kang mahal sa imong timahal, andam siyang musabot nimo. Ma. Tinuod? Imo na kong gisugot. O, Raver. Thank you, Charmaine. Thank you. Isaan ako. Dili kagid magmahay. Panggaon ug mahalon ko tika. Mahal sa tika, Raver. Nalipay ko, kay wagit ko pasagdi ni Raver. Ingon man ang akong pamilya, iyagi kong gitabangan. Gusto gani unta niya nga, muundan ko sa kontrabaho isip call center, kay siya na lang ko ni bahala. Pero wa ko musugot, tawad kay dili ko gusto, nga isalig ang tanan niya. Igo na kanako nga iyang gitabangan, ug mapasalamaton kaayo ko ana. Karon, aduna na may umaabot nga anak, og nagpatukod na sa among kaugalingong bay. Hopefully next year by March, mahuman na gyud. Then after that, plano na namong mapakasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Charmin nga taga Cagayan de Oro City.